Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigyan nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes og pitsa 14 na buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtaka ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karong nga buntaga mahigala. Dili pa lang gidugay gipahibaw sa International Criminal Court nga karong adlaw na ang initial nga appearance ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa pre-trial chamber sa alas 2 karong nga hapon local time sa The Hague o alas 9 karong nga gabi oras sa Pilipinas. Straight to the point. At ang pagtagad dumutaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Generally fine ang kondisyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte samtang naa na kini sa The Hague Penitentiary Institution human ni paubos og medical check-up. Straight to the point. Kaya ang presidente may galagikan sa biyahe sa Hong Kong. Bisa naman mahigalag kinsa og gikan kay biyahe kasamang Nestor sa iyang pangidaron sad mga higala dapat nga makapahuway usa unta no si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og doon na pa sa schedule mahigala nga check up sa iyang doktor apan na ang nahitabo gumikan mahigala sa warrant matod pa nga gi-issue sa ICC. Diretso na mga kahigalaan no wa na iagi gani sa atong local courts mahigala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gilahos-lahos na nila mga sukid tigpaminaw unya biyahe mga kahigalaan hapit 24 oras indekin labot na sa ini ang matawag na to mahigala layover no dito sa may Dubai. So ang lupad pa lang sa eroplano mga 17 hours o yung sa mahigala dunay layover mga kahigalaan kay dunay refueling nga gihimo pa ang eroplano pag abot dito mga higala sa Dubai. So masubay gyud mga kahigalaan nga mga 23 oras gyud no. Tanan ang iyang biyahe mga higala kay 17 hours ang flight mga sukin tigpaminaw plus ang layover mahigala nga 6 hours walang dugay-dugay gyud. So kana biyahe kag taon-taon mahigala medyo dunay jet lag ana labi na sa pangidaron mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. So atong tagagpagtagad kay kagahapon mga higala gipangita to ni former Executive Secretary Medaldia kung asas Duterte mga sukid tigpaminaw kay mura og nawa slash passing dito mga kaigalaan. Atong tagagpagtagad unya mga Filipinos dito sa the Netherlands nga nagpahigayon sa mahigala og panaghiusa pagpadayag sab sa ila mga higala nga simpatiya labot ining maong panghitabo mga sukin tigpaminaw nga pag turnover mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa The Hague mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ang International Criminal Court ni pagawas usab dayon og pahayag nga naa na sa detention facility o man kini gipaubos na sa medical check-up. Samtang ang embahada sa Pilipinas sa the Netherlands ibutyag nga nakadawat kini og tawag gikan sa ICC Detention Center kay nag-request si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga makahinabi ang consular office aron ipahibaw ang iyang pagpaubos sa medical check-up. Gihatagan kinig medical care o okay ra ang iyang kahimtang.
Straight to the point. Ato sa nagpagtagad lumutaga mga kaigsunan sa maduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Korte Suprema sabi ni sa ato mga kaigalaan may mando na sa mga respondents nga mga official sa gobyerno alang sa habeas corpus nga kaso may gala nga mo komento sod sa 24 oras nganong di angay nga mo pagawas o garit o mando ang korte sa pag-release mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Moni point. ang gukod sa oras mga sukit ti paminaw ang writ of habeas corpus mo to nga dali gyud nila nga malupad na mga kaigalaan kay kining habeas corpus manduan sa korte nga dadon si Duterte dito sa korte kay ipa-explain ngano inyong i-hold na. So kini may gala pulos mga minal dito kining hitabua mga sukit ti paminaw. O ngani si General Torre makita mahigala sa video nga iya na lang mga kaigalaang guyuron mahigala hihilain ko yan matod pang Torre mga sukit ti paminaw. Kaya tanig pagtagad lumutaga mga kaigalaan sa maduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito sa Davao City nagbantay og naghalad og mga pagampo ang mga silingan, mga supporters sa tubangan sa balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte human nakadawat og impormasyon nga dunay mo raid sa iyang panimay apan gidinay kini mahigala sa Police Regional Office 11. Straight to the Hasta point. panimay mahigala Duterte dito sa Davao ang mga silingan may nagkinabangay dito mahigala og nag-vigil dito sa panimalay kay ronda sad mahigala sa kapulisan murag naunsa naman ning kalakiha mahigala. Straight to the Ato point. ni pagtagad sa paduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang bagang duot sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nag-prayer rally kagabi at tubangan nga bahin sa Mandawi City Hall mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Samtang may ubay sad ang mga tawo nga mihatag o pagpadayag sa ilang mga simpatiya labot sa nahitabo mahigala sa atong nasod. Straight to the So si point. Duterte mga kigalaan ilagi ning lubos-luboson na lang. Si Duterte ito nagipadana sa dahig. Isunod sa nilang impeachment ni Sara mga higala. Kung sa isunod kutob sa makita mga kigalang threat, patayanan gyud na sa part mga higala sa mga Duterte. Kay isunod mga higala si Sara ini mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Now atong hatagag pagtagad kay karong dawasab. Gawas nga atong i-discuss unsa ba gyud ay mga higala ang mga basihanan base sa atong 1987 Constitution ug unsa man dining Rome Statute na maoy nag-create ining ICC kining International Criminal Court. Unsa man ang ilang jurisdiction ngano man mahigala nga nainani man ang mga sukit tigpaminaw despite the fact nga ang Pilipinas ni withdraw naman gani sa ICC. Straight to the point. Unsa may jurisdiction nila kung asa man mga higala ang muso per se di ay bisan pag-ibutang talang mga kaigalaan nga naa kay mingo man nga naa kay katong wa pa mo withdraw mahigala nagsugod nag-imbestigar ang ICC. Dunay mga kautonon nga provisions og ato mahigalang sakyan for the sake of argument. Ato na i-discuss karong nga buntaga sa mga higala sa batuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang latest survey karon sa Pulse Asia mga sukit tigpaminaw nagbutyag nga si Senador Christopher Bongo mao na ang number 1 sa survey mga kaigalaan. Straight to the point. Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the Now point. atong balikan may ganito mga hisgutanan labot mga higala ining nahitabo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kini ni ang grabe man gyud no kamo nakakita naman mo sa mga videos ana o ato ning hatagan og pag-analisar mga kaigalaan unya sa dugang bahin gahapon ni gawas mahigala kining survey sa Pulse Asia. Kini tan-awon ni og dili ba ni mahigala unsa may mga factors ngano nga si Senador Christopher Bongo mao naman ang number 1 sa survey og nalupigan naman niya mahigala si Erwin Tulfo. Straight to the point. Kini nga survey may galagi pahigayon niadtong February 2026 pa. Wapay labot kini mga panghitabo karon og sa sunod nga survey human kining tanan nga nahitabo may gala gikan si Duterte sa Hong Kong pag-abot sa airport gidakop may gala tuloy-tuloy na gida sa dahig. Unsa kay sunod nga mahitabo sa survey mga kaigalaan? Kay unsa may mga implications ka niini? Kay kung nakabantay mo ang mga Pilipino mahigala ang mga kandidato pagka senador
careful kayo sila sa ilang mga statements. Kamantay bagod mo? Ang mga senador mahigala bisan sa administrasyon, wa gyud niingon nga saktong gibuhat ni Presidente Marcos nga mao ni mauna, justice has been served already ngadto sa kang Duterte nana. Nga naman careful sila ron sa ilang mga higala mga pamahayag kay nahibaw sila nga ubay-ubay pagyod mga higala sa mga supporters nga nanggawa sa kalsada ni express mga kagalaan sa ilang mga simpatiya labot sa nitabo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Maluson, Visayas ug Mindanao man. Gabi ilandaan patindaghan na kaing tao na sad. Diris dakbayan sa Mandawi may gala nga nagpahigayon og vigil prayer rally sa Mandawi kagabi. Mao ni sa dunay mga sulti-sulti ni dong sa man niya kwan sa Mandawi atubangan sa Mandawi City Hall ni. Naay kwan na ni. Audio. Okay ni. So, rally sa Mandawi. Okay. So, kanay mga higala, no? Mo niya sa kwan, ang tabo, no? Kaya kini mga higalang mga rally, kini mga panggawas mga tao, sa ilan ning kabubuton nga kaugalingon. Wala ingon nga nanggawas dito kay gay panghatag nga akap. Ato na agi kataw-katawa lang ni Store, ha? So kini ang mga pahitabo karon unsa may implication ini mga kagalaan. Dili kani mosulbong ning mga linya may gala sa team Pilipilaban ini kalakiharon. Kay kini may galang pagka number 1 ni Bongo dahil murag dunay dakong implication kini. Number 1 sa survey si Bongo, number 2 si Tulfo, number 3 si Tito Soto, number 4 Bong Revilla, number 5 Misaka Salsi, Bato de la Rosa, number 6 may gala Willie Revillame, Mandawi City, number support 7 PRRD, Atay Digong, mahal ka namin. So moto may gala, kini balikan to survey, balikan to ato lang pasapasa makagalan to nga tong diskusyon. Ato sang ipasingit di gamay. Usa may mga implications ani. Number 7 Tulfo, number 8 Manny Pacquiao, number 9 Lito Lapid, number 10 Abi Binay, number 11 Pia Cayetano, number 12 Camille Villar, number 13 Ping Lacson, number 14 Amy Marcos. Unya padung na sa ubos may gala sila si Bam Aquino Pangilinan ika 15-16. Unya dire sa ubos may gala Abalo Salvador Philip isaka man number 18 ganini. Hunasan number 19, Tolentino Francis number 20. Unya ang grupong Presidente Rodrigo Duterte may gala sunod nga nagtapok sa si Marcolita, si Jimmy Bundok, Busita Rodriguez, Lambino, JV Hinlo. Dili baka mahigala sa may mga implications anay sa sunod nga survey. Now, atong gituyo pag-isgot niya mga kagalaan, before ta mo balik mahigala sa isgutanan sa mga legal basis, sa mga panghitabo, pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, gumikan kay, kung atong matanaw mga sukit di paminaw, kuha naman gini, kinini ang sunod-sunod naman gini mahitabo. Tuan na mahigala si Presidente Rodrigo Duterte sa dahig. Isunod nila mahigala si Sara nga mahimo mga higalang ma-impeach. Unya unsa may mahitabo sa Davao City. Kandidato gyapon si Presidente Rodrigo Duterte pero og ilan ang bubuan sa tanang resources nila dito. Unsa man mo daog pa ka Duterte ron sa Davao dai nga wa naman siya dito ron. Depende sa simpatiya sa mga tao. So ila gyung hotdon no? Unsa may mahitabo mga kagalaan sa umaabot nga eleksyon, karong eleksyon na og sa 2028 nga eleksyon. Either ang mga supporters may galang Presidente Rodrigo Duterte murag maluya sila or
mutaas pa hinuon og samot ang ilang simpatiya. Straight to the point. Nya mo ni atong gisgutan ang survey mga higala kay mahimo mang buhaton tanan sa administrasyon mga kagala ng ilang himuon. Pero ang dakong pangutana ini og ang Pilipino mahigala doon na rabay matawag nato ga history nga mo simpatiya sa underdog og doon na history ang Pilipinas nga mubutar siya mahigala sa usa ka kandidato nga mlunod patay ang pagbutar tungod sa simpatiya sa gibuhat mahigala sa pamilya ni ini mo kandidato. Kabantay mo? Balikan na to mga kagalaan tong panahon ni Ninoy Aquino. Katong panahon ni Ninoy Aquino, pag naog niya sa airport, pag naog niya sa aeroplano diha sa tarmac, gipusil patay si Ninoy. During the time to of Marcos Sr. Unsa may natabo mga kagalaan? Ha? Ang katawhang Pilipino history na nga ang iyang simpatiya didto mga higala ni Cory Aquino nga way planong mudagan gyud pagka presidente kay siya usa lang ka plain housewife. Straight to the point. Mo ni tan-awon ha kay basin og calculated ning tanan ni Marcos Jr. or na miscalculate niya ni. Naitabo ba yan siya nga amahan kanadto? Ha? Kay numdum mo mga higala nga kini ni ang kandidato ra gyud nga makasukol ni Marcos at the time mao kadto si Ninoy Aquino ni pauli to sa Pilipinas kay mudagan mahigala sa snap election. Ha? Ang tuyo mahigalang mudagan sa snap election gipapauli to kay sa opposition mahigala. Way laing makabangga nitong Marcos Sr. si Ninoy ra. Pag abot mahigala tugpa nas Pilipinas pag naog sa tarmac gipusil patay. Kisa may mo wa nay ayahay na. Wa nay kuntang Marcos. Pero wa masabot mahigala ang simpatiyas mga tao na miscalculate nila mahigala nga kung patyon tani wa na. Di ko mamasangil nga sa Marcos Sr. mahigala pero nahitabo to during sa administration ni Marcos Sr. Pero ang simpatiyas mga tao tuwa mahigalang Cory mo na naahat og ka-presidente si Cory bisag way plano. Straight to the point. Kita mo? Way plano. Wa sa damgo ni Cory Aquino mahigalang mahimo sa presidente. Plain housewife ra gud siya. Wa gani mahigala moagi bisag kapitan na lang sa barangay. Wa moagi mahigalag konsihal. Wa moagi mayor. Wa giagian. Plain housewife pero ang history baya sa katawang Pilipinhon oras mga higala nga dunay panaog-daog og duna mahigala mga panghitabo nga susama niini naa niini ang simpatiya. Ha? So karon anay tabo may ganang presidente Rodrigo Duterte na sisama na susama sa kang Ninoy. Nga pag naog mahigala sa eroplano gidakop mga kagalaan o gi-turnover dito sa dahig iskutanan patanang legalidad na napita ha? Ako na sang gibiyaan na balikan tara na pero to na nawa na ang presence si Duterte pero muna kong ingon sa mga DDS mga supporters may gala sa kanhi presidente ha? Nga sige lang mo diha relax mo binta-bintaha na lang na kontra sa tabo ni Ninoy nga si Ninoy may gala patay man gyud di na makita pa pag-usab pero kinis Duterte tuaman mahigala sa the Netherlands. At least buhi siya dito mga kagalaan. Ha? Oga ang iyang pamilya makakita niya, makabisita niya. Bisan pa man tuod mahigala og tuwa siya dito. Ha? Pero gikuha na las Duterte, gusto nilang ma-out na sa picture. Di man malikayan. Karon isunod sa nila Sara mahigala. Mo nang giwarningan na Sara nga bantay-bantay kay ikaw may sunod target. Kung pananglitan ma-impeach si Sara, okay, mingon ka nga, binastusay na magyod. Katupito na hitabo mga kagalaang dakop ni Duterte, mga sukit di pa binawa naman to mo follow sa Bill of Rights. Balikan ko na naon niya, ha? Pero kining senaryo, pagkahuman mga higala og kawagtang na ni Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas, isunod na si Sara, ang sunod na ni may gala, i-impeach si Sara, i-convicto Sara sa impeachment, o butangan may galag perpetual disqualification to hold office aron di na makadagan sa umaabot unya nga 2028 election. Straight to the point. Ini mga posible ni nga senaryo ha. Posible ni nga mga senaryo. Kay tuyo mga higala nga di na kadagan kay kining impeachment may galang Sara Duterte bisa pag moingon mo resign Sara may galang tiwason gila ng impeachment kay ilang tuyo ini
kini yung perpetual disqualification. Tungod kay pagkakaroon magod og mag-eleksyon ron, lisod kay banggaon si Sara karon mahigala prangka-prangkang pagkaistorya na. Straight to the point. Ha? So may tabuan og mawagtang si Sara, at least man-level ang playing field mga suking tigpaminaw. So kung kinsay kandidato sa administrasyon, plus naa ang tanang resources, medyo makakumbati-kumbati na. Or baka mga higala, ang opposition sad, ibutanta mahigala kadto si former Vice President Leni Robredo, kung mabalik siya mga kaigalan, at least dili na kay sakaon. Posible pa gani kung mawa si Sara, posible pa gani may gala nga si Leni may mudaog ana. Posible pa gani mga sukit tigpaminaw nga dili ang kandidatong Marcos, although doon na mahigalay resources tanan ang administrasyon. Pero ang laing posibilidad nga ang mga tao muhatag og simpatiya sa pamilyang Duterte. Karon ang question, mo na kong pangutana ni John Abinis katong sa maisog mahigala nga panalitan wa na mas Duterte og si Sara ila pong targeton nga di na makadagan. Doon na ba'y posibilidad nga ang simpatiya sa mga tao tungod mahigala sa ilang simpatiya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte mobalhin ngadto sa iyang anak nga si Paulo or baka si Basti. Straight to the point. Pwede ka ha? Pwede ba ka ha? Mo na dakong question. Ang tubag anak mga kaigalaan, posibleng dili na pariha gyud ka ang support pariha nga kung si Sara gyud modagan, pero pwede sad nga mahatag ato suporta kay ibutan ta kini si Paulo ug tan-aw nimo ang record ni Paulo og ni Basti, mas binta-binta man sa record ni Kore. Straight to the point. Kay Kore plain housewife naman yun. Kani bantayanan man nimo ni tan-aw nun nga senaryo. Hutdon gan lang mga Duterte nga kutob sa threat. Wa na mas digong. Si Sara mo isunod ani. Tanawa ini impeachment ani mga sukit di paminaw. Og ma-impeach si Sara mahigala mamingaw-mingaw na nadapita og ang perpetual disqualification. Siguro gina pala di kadagan. Bisa pag murusahin Sara ila gyud tiwason nga desisyonan nga perpetual disqualification. Ang sunod mahigalang andam-andamon ini. Sa pamilyang Duterte mahigala kinis Paulo Duterte og si Basti. Ang andam-andam na lang sila. Posible gyud nga dili mahigala para kang Sara ning presidency ug ugaling unsaman. Pero ang atong social media okay ra. Napadayon ra ang atong sa YouTube na paong mo transmitter kadali mga higala. Nang ato sa i-check ang atong YouTube ug atong Facebook okay ra? Okay. Sige, ang transmitter na to may naputol. Okay, but ang Facebook ug ang YouTube kumusta man okay ra? Okay ra kuno? Sige, so mo ni mga kagilaan ha. Kamay lang kay doon na may kakulian dito sa transmitter site mga kagilaan. Mabati na ta sa Facebook. Mabati na ta sa Facebook o sa YouTube. Okay ra? Sige. Ang ato lang sa transmitter to radio. Okay na, nabalik na? So, kini may tanaw nun. O, kini si Basti karon o kini si Paulo, pag andam-andam gimudaan kay ang posibilidad, dili para kang Sara ning presidency. Pwede na. Kay himukon mo tanan mga kaigalaan. Muna gingon, dili distin si Sara diha. Kay katong 2022, iya naman ito. Ang tanan nga mga, in fact, kung nidagan pa Sara itong 2022, kini mga pahitabo, aron di na mahitabo. Straight to the point. So, dili siya para iya, kanang 2028. O para iya ganina, din para iya na. But ang possibility mga kaigalaan, ako nang itanaw nga mga forecast, mga sukit paminaw, kay ang mga tao manggod, mo na ang gibuhat may gala sa administrasyon, batok sa pamilya Duterte, og si Duterte ron ang amahan, di naman to naman sa dahig, di na po to kadagan o presidente balik, kay barred by the law naman to. Kung si Sara barred by the law sad, kay impeach plus perpetual disqualification, ang sunod na mahitabo ni Store, posible nga ang distin nga mahimong sunod presidente si Paulo, or baka si Basti. Mapalihan ng Korea Aquino bangawa sa damgo niya, nga mahimong presidente pero naahat, o ka-presidente mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Unya ang sunod nga posibilidad nga di nimo damhon nga pwede pod mga higala ang pilian na Basti, Paulo, tanaw na lang gina. Kini klaro lang gina kay kini Sara may gala isunod man gini. In fact, daghan man ko andam-andam Sara kay gisunod. So sunod Sara. Si Basti or naa ni Paulo pwede naan lang duha ang distinct nga mahimong presidente pero pwede sad nga naan ni Bongo. Straight to the point. Kay kinis Bongo mga kagilan mura mag na anak-anak ng Duterte day. Kabantay kan dakin o kini ka pagka number 1 ni Bongo factor man Kini number 1 siya may gala sa survey sa
pagka senador karon, mabitaw ni kining kang Tulfo unta nga Erwin gusto mga higala nga i-maintain ka natin number 1 position kay inigabot sa 2028 pwede nga si Erwin Tulfo may padaganon pagka-presidente sponsoran sa administrasyon. Faktor man na kung ikaw may number 1 nga senator. So karon kung iwagtang si Sara, posible nga dili para kang Sara gyud ay ang presidency. Para da ini kang Paulo or kang Baste or pwede pod nga kang Bongo. Straight to the point. Pantay ka day? Bongo. Kay kasi Bongo mga higala mo naman sa og kini ni ang kung tanaw ni mo mga higala mo naman kuni og kana na ang nasa dugo nila ba? Kabantay ka? Lain pa dunay potensyal nga mo gawa sa mga istorya ron, bata pa lang, skite. Straight to the point. Nga matod pa lang dakin isog sa skite no, sukulsad. Kana ni kamature-mature ana mga kagalaan niya mo na gibuhat ni Digong masayo man nagka-matured in terms may galas politika. Digabot sa panahon ana nga matrain lang gyud klaro, mo na importante nga dunay material nga klaro. Ha? Ay kini karon no. Kinalan niya mo usab gyud si mo double time gyud, mo level up gyud si Baste og si Paulo. Posible ni nga kwan. Bantay mo, wala damha, wa man ni sa ilandam ko ni Paulo og ni Baste, pero posible nga kung dili na si Sara may gala kadagan, pwede nga mobalhin ang simpatiya sa mga tao ngadto sa laing mga anak ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o posible pa gani nga maadto ni Bongo. Straight to the point. Ha? Kaya ang background may gala kami ka, wa manas Baste o manas Paulo. Pero tanawa ang asas Bongo, wa man na. Pwede man ang ipagamay. Pero timan nga mas bintaha sila background kung lang kure. Straight to the O point. ang katawhang Pilipino, dunay simpatiya mga higala base sa history nga mo simpatiya siya ngadto sa pamilya nga nakita mahigalang murag gidaog-daog gyud mga sukid tig paminaw. Mamatay ni tabong Noynoy, makatong Pinoy. O, katong kang Ninoy Aquino. Ila magyud mahigalang wa magyud. Magkatong hitabuang nga pusil pa time gito. Kini ka Duterte na sama man ni. Buhis Duterte sa iya mahigalang physical nga kwan. Pero sama ba nga wa na sa iyang presensya ri. Mo ning nahitabo. Kini Sara pod politically dead ni. Kung panalitan og ma-impeach ni unya dunay perpetual disqualification, patay na si Sara politically. Ha? So kinsa may sunod? Kini forecast ko lang ni. Pwede mahigala nga makaingon ka dili day kang Sara gyud ay ang kwan. Ang time ni Sara 2022 niya i-grab ang opportunity. Iyang gihatag mahigala itong BBM. Ha? Pwede nga ngadto mga higala makaingon ka wa gyud damha. Ngadtuan ni Paulo or tuan ni Baste wa damha si Bongo. Mao'y mahimong sunod presidente ani. Straight to the point. Tungod si Patias mga tao di man ni malikayan. Ha? Ato ni nga padayunon mahigala ko na kay number 1 is Bongo ron sa survey. Unsa may sunod mahitabo sa umaabot nga survey mahigala. Kini hitabo karon. Ha? Kay mga tao nanggawas ang mga tao mga sukit tig paminaw. So moingon man ang mga tao dai napay anak lang Duterte man. Sara di naman mada. Ngita man mga tao na napas Paulo. O pwede pod nga ni kasunod og ma-impeach Paulo si Sara og mapakita sa Paulo mahigalag. Gilas mo ni sunod sa nato ni. Mahurot ni anak Duterte mahigala og unsay ilang pamaagi ani. Bidang alegriha ini Nestor, ha? So akin ni tan-awon ni mga sukid tig paminaw ato ning taga-aga pagtagad mga kailan ako lang ning gi-appeal nga analysis karon tungod sa miabot nga survey unsa may factor nganong si Bongo nahimo namang number 1 ron hinuon, ha? So kana crucial man ang number 1 ka nga senador mga sukid tig paminaw kay ikaw may oferan ana sa partido nga ikaw may padaganon inigabot nga umaabot unya nga eleksyon. Man kong giingon ha nga kana na ang gihimo nila ang tanan og ang kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte tan-aw nako akong basa sagol kumpiyansa sa to. Kinsa bay magdaho mga higala nga mo surrender ang Pilipinas sa iyang sovereignty mga sukin tig paminaw ani. Nga ang ato mga husgado functional pa man mga sukin tig paminaw. Ora man og kana na ang wa na tay husgado nga functional sa Pilipinas ba nga kinini ang ato mga korte maayo man mga higala klaro man na. So, duda ko katong iya mga legal team, wa lagi to ray kay kisa magdahom nga kwan. Para sa mga kasos kanhi presidente mahigala si GMA kato sa IRAP. Nga priso man to pero ang atong korte mga higala mo'y ni hukom. Kaya naman functional man atong balao din sa Pilipinas.
Unya karon ilamang gihimo to o nakita na to may gala grabe gyud ang kwan. In fact, pag tinubagay pa ganit dito sa sud ni Presidente Rodrigo Duterte nga pabuton iyang anak. Ingon si Tory nga di na to moabot. Ang amag di moabot may gala nga naaman sa gawas nga di man pasudlon. Kaya ako lang nang giagi katawa ha para di lang kayo mo ma-stress diyan ng minaw. Pero naglalis na paabot ko sa kong anak kaya akong anak mo ay akong abogado. Doon may katungod may galang accused. Constitutional rights na sa accused may gala under sa Bill of Rights. Nagpaabot ko sa kong abogado, akong anak, may akong abogado ani. Usas iya mga lawyers, mga sukit tigpaminaw. Yung story di na tumabot. Kanina pa yung paabot, di na tumabot. Ang magdi maabot nga Thomas Gawas, di man pasudlon di ay. Ato lang nagagi katawa may gala. Unya, ang sunod anis, ako nang giingon, ang mga anak ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kini si wa man ni magdahom si Basti o kini si Paulo level up na sila ron nga unsay ilang in preparation o magkinaunsa kay kining kang Sara mahigala himuon sa mga loyalist mahigala ang Presidente Rodrigo Duterte pag-protect nila ni Sara tanan himuon mga higala nila kutob sa mahimo nga maproteksyonan si Sara pero gamitan sa tanang gahom sa gobyerno ready lang yun. In case may galandi maproteksyonan Sara, ready ang laing anak niya. Kung ugaling magkinaunsa man. Kaya mo nahitabo may gala kaniadto, kisabay nagdahom. Kaya mo itanaw may galang laing anak niya, si Paulo. At least, naagi man na pagkamayor, naagi pagkang-congressman. Kaya si Basti, naagi man. Mulibil up sila ron. Time nga mulibil up sila, hagit ni Paulo o ni Basti. Kay samtang proteksyonan mahigala si Sara Duterte Carpio. Kinalan ready sa tanang eventualities kay kita bita mo gihimo nila mahigalan tanan. Pwede lang guyuron si Duterte mga sukit tigpaminaw. Singon si Torib hihilain ko yan, ha? Pwede ba na lang himuong Sara? Klaro naman na. So laing mga anak niya magbantay og mo level up mga kahigalaan sa ilang leadership ron. Unya, gawas pag ana mga higala, ni Sara tinuray lang naay mga og balaod lang mga higalag. Hisgutan mahimong makadepinsa sa legal battle pero sa uban nga klase mahigala sa puwersa. Medyo lisod-lisod mga sukit tigpaminaw. Nya kinis Kitty bata mo ni kayo. Nya hasta gumbalay ni Presidente Rodrigo Duterte may gala i-raid ko no mga sukit tigpaminaw mo ng mga silingan tinabangay in town kagabi o gabantay biato sa din ko ano ganali ha. Natay mga analysis may gala ko lang ipaula-ulahi gamay ko analysis kay kaniyo mo ni sa iyang balay dito sa Davao. Yo nagkakon mga taon tinabangay mga tao dito. Mag-antos mo direk. Salamat kayo sa inyong ginapakita nga suporta sa labi na sa pamahan. Pero katong niagi importante gyud karon nakibaw ta sa mga kapungod. Na yun, dili ta basta-basta lang pareho sa gibuhat nila sa kuamahan. Kayo giroplano ang kuamahan, presko ng presidente, may angkon man siya ang participate sila. Bihatag nila ang kuamahan, probably kami na ako na sunod kinsa ba sa mo kitungod mga anak niya naapod nila. So again, ako bisag kani karon wa ko isa nila. Wa ko isa bisag kani kinsa. Mayor, message mo kang General Torre, Mayor. Salamat, kuha na lang. Wala na ko ilaing komento. Salamat kayo sa media nga naadari. Muro maghapon. Tayo pa dyan. Marcos Pamag! Marcos Pamag! Marcos Pamag! Paminaw! Isa Marcos! Mo na sa iyang balay, no? Balikan lang ni Mayor. Balikan mo ni Mayor. Mayor, narami nila sa Okay, mo na sigto sa panimalay mahigala.
kay tapok-tapok siya kagabi kay ironda kuno kagabi. Ato tiwas sugis ko standby lang sa malamang pipila ka mga mahinungdanon nga mga pahinumdom. Straight to the point. Now atong pagtagad may ganitong balikan ona ning atong dugang hisgutanan mahigala. Natay daghang mga analysis pero ari sa tama higala usang unahon gamay ning mga running stories kay magukod tayo ng mga balita, mga sukit dig paminaw. Oh. Gabi dunay mga ni-circulate nga mga messages nga dunay raid nga ipahigayon sa balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga silingan dito nagtapok og ila mahikalang giproteksyonan ning balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa Davao City mga kaigalaan. Og unya gipangutana to mga pulis niingon mahigala tong kuan dito nga dili man kuno wa man kuno nay apil wa man kuno na sa ilang plano, pero kung doon na mo makita nga mga pulis diha kini ni ang visibility lang kuno na wa na ay labot sa pag-raid. Ang problema mga tao may gala, nagtapok kayo dito, kaya di na po sa mutuo mahigala ining istorya. Kaya, kinini ang ilag yung gibantayan mga sukit di paminaw, kaya lisod man kaya nagrundahon na karon unya, o doon ay mga ebidensya i-planting diha kasamangkin. Butang-butangan ba ka na karon, di ay daghan nakuha nga mo ni Mona, nana, no? So muna nga nagtapok mga tao dito, o nagida mahigala sila mga cellphones, nag-live tong uban, o nag-video tong uban. Muna ang tanaw na to, ato nang tanaw mahigala kay ang Marcos Sr. sa una, pag himo niya mga senaryo hanto ni declare og martial law pay usong social media. Ang karon uso mang social media mo nang medyo dunay kalainan kay makahibaw man dayon ng mga tao dayon. Okay, so atong balikan mga higala una, no? Kini mo ni. Be nay audio ni dong kani sa balay ni Duterte. Be kini. Be ato ko na ipabating audio. Mo ni. Pag-circulate sa mga messages. Natapok-tapok sila. Dunya Luisa Subdivision sa Matina, Davao City. Kanya ningon ang pulis ito nga wala ra wala raid nga himuon kanang nakita ninyo nga presence ko na police visibility. Apa na mga tao dito daw di na sa makatuo kay mo lagi na nga kuan man. So gabi ini mahigala, no? Asa man ang uban pa mga video ani? Atong ipa-check sa daan. Okay. Iuli daw si Duterte din sa amo. Kay silingan na mo siya. Ang dapat dalon sa ICC si Marcos. Kay adik. Ayaw namin ng abusado ngayon ang ginagawa niya. Ito ang dapat gawin ng ICC kay gigwa na atong rights. Pati walay tao ilang i-read. Trespassing na. Unta dili. Kana si Torre. Unta dili siya bugok. Marcos pisut. Sir, silingan mo ni President unsay klase si sa inyo si President si Tatay Gong. Maayo din siya na tao, di siya makialam. Pero kung adik ka, kriminal ka, patay ka diyon. Which is tama ako, musupport ko na. Natahimik mi din sa Davao. Karon ng atong presidente adik. Unsa na karon? Manawagan mi sa sundalo kay General Browner. Kay di na ko tawag sa mga PNP kay iro na ni Marcos. Sa kay Browner na lang ako mga yutabang na mag-withdraw ka support kay Marcos. Kay naagin ako martial law. Kani mga taga Dunya Luisa ni mga bagets. Matabataan, ay explain na kung unsay martial law. Kasi padulong na tag martial law ni Ron. Musulod pa sila, walay tao diya, wala sila digong tao lang. I-search, kitsa ilang i-search diya kwan, search warrant. Magtanim na po sila diha. Magtanong na po sila bala. Magtanong na po sila mga unsa. Kaya ipaabot ko, Juan, Bongbong Marcos, manahimik ka kung ayaw mo matanggal ka dyan sa posisyon mo. Maawa ka sa mga kabataan. So, Duterte ka, di ba? Duterte! Muna yan mga silingan, mga higala.
dito sa Davao. Kukitore sa kay DILG na si Rimulya. Kung sa inyo niya, 30,000 ang nagreklamo daw sa ICC. What about the million na biktima ng mga adik, mga kriminal, nagdidipinsa ni Tatay Digong? Putangin na ng baboy na yan. Isipin ba ninyo yan? Ibalan sino? Saan ang imong matematik? DILG, Secretary Dimulya. Ibalan mo 30,000 ang nagreklamo ka sa ICC. Kanang 30,000, tinuod ba ka na? Dili ba ka trabaho ni Trilili? Putangin na ninyo. Kanang sa ICC, si Mr. Karim Kang. Oto po na stupid. Dapat you have to go here and investigate the majority. Kaya ang ICC, no more credibility for me. Ano yung mga silingan, mahigala dito? Ano yung react, mga Yung sukit ipanaw? yung si Tatay Digong from Hong Kong, hindi man lang nila binigyan ng isang araw na pahinga. Where is the due process there? Yan ICC, bangag din. Dapat yan ang i-question ng ICC si Marcos. Bakit hindi nyo give due process si Tatay Digong? Hindi ako mag-wild kung hindi give due process niyo si Digong. Hindi ako mag-wild. Natatakot lang ako kasi alam ko, mga kababayan, pag nag-successful si Torre dito, maski walang tao, mas-search niya yan. Magiging marsyano na tayo, kaya sabihin niya tayo, mga supporter ni Duterte, wala tayong binunga-bunganga lang. Ngayon, tahimik ako. Ngayon, lumabas na talaga ako. Kita naman mo inyong video ha, ako lang gibalik. Kay atong analisaron mga higala, inana ka will love mga higala si kanhi Presidente Rodrigo Duterte bisan sa mga silingan dito, no? Nga pagkahibaw nila sa may circulate nga mga messages kagabi nga i-raid mahigala dito nagtapok dayon ang mga silingan mga kagalaan, no? Sige ti padayon be. Okay, sige lang. Kani mo ni, katon pagtapok-tapok kanila. O kini. Dito sa panimalay ni. Mo dito mahigala, tipik o kabahin sa video mga sukit ni Pinaw. Kibaw ko nga nakakita na mo ni mga video ha, ako lang gibalik kay ato ma-analisaron ha. Ato analisaron mga sukit ni Pinaw. Okay. So, sige, asa pa man tong uban nga mga videos atong tagagpagtagad sa mga higala. Kini subdivision nga gipuy-an ni Presidente Rodrigo Duterte may dili ni high-end subdivision sa Davao. Ordinary subdivision lang ni mga sukit ni Paminaw. Mo ni ang mga balay, mga silingan no. Dili man ni mga high-end ka kanday. Kanang ordinaryo ra nga kon dito. So for safety purposes, iuli daw si Duterte dinisamo. Kay silingan na mo siya. Ang dapat dalon sa ICC si Marcos. Kay adik. Ayaw namin ng abusado ngayon ang ginagawa niya. Ito ang dapat gawin ng ICC. Kay gigwa na atong rights. Pati walay tao, ilang i-red. Trespassing na. Trespassing. Unta dili. Kana si Torre. Unta dili siya bugok. Marcos pisot. Sir, silingan mo ni President unsay klase sa inyo si okay, so mga higala atong okay, gamay lang atong ang uban mga videos mga higala atong akuan karon. Duga mga videos mga higala labot sa nitabo kagabi paspas kay mga tawo nga responde no. Pag-circulate sa mga kinini ang chat nga to na bantay mo kay i-raid ang balay ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga tao dito mahigala ni
kuan dayon, responde dito, nagtapok sa dito mahigala sa panimalay, kay kinigod uming kag pagrunda mga kagalaan, tan-aon sa daan napita. May nang dunay daghang maka-witness kay basin ighuman mahigala, maingon nga di may daghang nakuha nga mga armas or mga unsa pa. Ha? Labi pag maingon isto di may drugs dire, ha? So mo ni mahigala nya kini mo ni pag-abot ni Basti. Sige kano, ato kuno kanan kuno. Gamay lang. Idol, baguran ni abot si Mayor. Ayaw na may kaunay! Una, tanan ha. Kibaw kong lain inyong gibate ron. Labaw pa. O kibaw kong suko mo, naguol mo. Pero ako di ko ganahan magtanaw ninyo magantos mo dire. Salamat kayo sa inyong ginapakita nga suporta sa labi na sa kuamahan. Pero og katong niagi pan to giingnan nata mo nagdugay na ko panulti gyud na ginainitan gyud ang mga apelyido. Ako amahan ang igsoon itungod na sa politika gyud. So naamanday ko noy unsa dire nakoy nadawat nga impormasyon nga sudlon daw ang bahay. Wala may kaso. Walay kaso na gyud sa tinuod lang. So sila gusto sila mo tanaw ana nakoy respeto sa trabaho sa pulis. Ang problema diha wa koy salig sa liderato nato karon. Okay, kamay lang. Kasi pedagat pila ka mga pahinumdom atong balikan ni mahigala nga portion. Standby. Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala gamay no kay mo ni mga pahitabo. Unya mo na kung giingon kini ni ang pamilyang Duterte mga kaigsunan kay simpatiya sa mga tao mahigala naaman sa pamilyang Duterte sa pagkakaroon nakita man mahigala sa tibuok nasod even ang mga tao gawa sa nasod sa ilang mahigalang pag-express sa ilang simpati kini mga hitabua kining kamo kita naman mo nga mga videos kay ba mo ko ana pero ako nang ipakitag balik kay aron nga ato mahigalang matanaw inana di ay ka kinini ang gihigugma si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyang mga silingan. Straight to the point. Anani mo maila ang iyang mga higalang ka maayong tao didto mga higala sa iyang mga silingan mismo kanang mga duol niya nga nidipinsa para niya. Ay kinigong pagrunda mga kaigalaan nga misirculate nga doon ay mga chat nga kuha na pabantay mo kay irunda ang balay ni Presidente Rodrigo Duterte. Una pagong nangabot. Kato mga silingan na nadiha no nga nagtapok sila. Nya niabot si Basti mga kaigalaan nga didto na nagtapok na mga tao. Kanagong una mahigalang mahibaw og tarong baka nga pagkatao og di ba kanang imong mga silingan usa gyud nang mahibaw gyud ni Store. Kanang kamao ka manilingan ba? Kay lisod man kanang wa kay silingan mga kaigalaan. Bida. Ano timailhan ko nang doon na kay kakulian gamay na napita. Pero may kang tao, at least imong mga silingan mo, dipinsa ganin mo, mo na'y nakabintaha diha mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. So kineo, nagtapok sila mahigala sa panimay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay ilang proteksyonan. Ang mga tao mismo kana voluntary man na. Si Hanilet o si Kitty gikan mahigala ini mo panghitabo duda ko wani mo uli daday. For safety purposes nangita niglain dito nga asa makasaka sila. So why tao ning balaya? Apan ang mga silingan dito nagtapok sila. Kay gusto nila mahigala nga proteksyonan. Kay dunay raid nga himuon kuno kagabi. Kana timan ininyo maayo kay usana sa mga makita ba nimo nga ang mga silingan ni Abiba gyud. Kana mga batig batasan ni Store ay bisag silingan gani mahigala bida. Pa gyud. O ba ni?
og ato mahigalang makita, no? Walay tao ng balaya, no? Si Basti ni abot, human nagtapok ng mga tao may pag-abot ni Basti dito. Kay kini iya mga anak na lain naman nagpamuyo. So kini abot si Basti mga sukit ti paminaw. Napasabot nga kini mga tao nang adto, wa ni ingna dito nga ari pagtapok mo diri nya, magkuanta, mag-vigil ta da snacks dire, day kuha na wa. Mo ni ang tanawon mahigala kini nga simpatiya og padayon nga magmainit kini nga simpatiya ni ining umaabot nga eleksyon og sa hangtod sa 2028. Usa ni kabuta nga tan-awon mahigala sa administrasyon unsaon nila naron. Kay lahi man lahi man ang tao mahigala nga imong gipatapok kay imong gi paadto sa kalugar kay imong gisuhulan. Lahi po ng voluntaryo gyud nga iyang kaugalingon. Kini pagtapok nga kaugalingon mao ni ang medyo kanang pure ba ang imong support. Nigabot nimo sa polling place ana, nigbutar nimo ni store, o butar gina sa 15 na kasi ang dughan. Kadto mahigala ingon niya gipanghakot ng ana. Di gani hapit, ighakot-hakot ana, inighakot ron. Nigadto na sa polling precinct kana may gala. Say pwede gitando-tando lang kana, nigabot yung polling precinct lahi ang gisidan. Labi pa kanang gihakot na ay mga sakyanan, gilibrihan may galag snacks, gipangtagaan pa mahigalag kwan. Napay mga ayuda ang gihatag. Magdumili pa mga nagsinggit nga nga. Pero sige, dungan-dungan. Matay mingaw man. Pero kinay voluntary man. Nya mga silingan ni tawa. Niabot si Basti, ulahin na siyang naabot. Kaya niya mga silingan nito nagtapok na. Kini si Basti ni adto ni, kaya doon na po nakachat niya ari kay ang imong balay ni Digong i-raid. Naguna na mga silingan dito. So, why nagpatapok ini nga pamilyang Duterte kasamang Nestor? Inana mahigala ba? Batayan na kay kini ang manay kong ingon. Laylain man tag-opinion. Of course, magrespetaray tas to mga opinion. Laylain man mahigala, di man magkapariha yun. Ang mga tao, nakakita mahigala sa kaayo. Ang mga silingan kay mangutanag kay usang magiging Duterte, kato'y mga silingan may pangutan-on ni mag-una. Ang mga silingan, may ingon man nga maayo ni. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, Tatay Digong may ilang tawag anak dito. Unya, kana mga higalang pag-ingon nila nga maayong tao na, dili lang kutob sa silingan. Kita nimo tibuok mga higalang Mindanao, ang Visayas, ang Luzon area, lain-laing lugar sa Pilipinas nga ni express sa ilang sentimento ining mao mga panghitabo karon. Even ang ato mga igsuon nga tuas gawas sa nasod ang nakakita sa kinini ang matawag na tumahigalag kaayo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero wala kong gingon lain tagpananaw. Namasay nagtanaw Duterte di ka sa maayo. Nay nagtanaw Duterte may gala nga murderer gyud ni. Ang uban protector gini shepherd ni si Duterte. Tanaw nila may gala magbalantays karnero ba? Magbalantays katawhan nga nahimo may galang safety ang katawan pero lain nagtagpananaw. Ang problema ron, mas daghan ang nakakita. Problema ni mahigala sa uban, ano maging daghan, maging kayo. So, man na inig-eleksyon ini ron. Labi pag ibutang ta, ang uban ganyan ingon na layo apas 2028, oy. Kaya eleksyon nun karon mga higala, o pagka-presidente, muna og sara ron. Karon mga panahon na base sa survey namo sa RMN mga higala, o uban mga higala sa itong mga partners, yun yung maong nga survey. Kung eleksyonon ron, o 2028, kinalan nga, ang kainit sa mga tao, kung kini nga kainit, magpadayon na sa 2028, mudaog sara. Pero mo lagi ni, buhaton tanan. Of course, ang mga naminaw na kung mga DDS, mingon siguro sila, lahi sila ilang opinion sa kong komentaryo, pero mingon ko ninyo, sige, buhatan rin tanan, nga inyong maproteksyonan sa VP Sara. Pero ready gyud sa mga eventualities kay kayang himuon nila tanan. Kana gawin ihilaon si Duterte bisan sa pangidaron kaya ganang ilang himuon. So kino, ang pagpakita sa mga tao dito sa iyang duol, sa iyang
balay, mga silingan ug astang tuas abroad nakakita sa iyang kaayo. Ang uban magud lahi may ilang nakita, dili maayos digong. Nga naman lahi may ilang nakita mga sukit tig paminaw, pero atong respetaran kaysa ako nang ingon do na may mga tao mahigala nga panalitan ilang pamilya na disgrasya na itong war on drugs. Ato lang po sila mahigalang respetaran ang napita. Kaya mo laban mga kagilaan bisan pa man og unsa tong ilang sakop sa pamilya or kadto napagan or kadto mga higalang napoy mga tao nga mga elitista nga di makakita sa aktual nga sitwasyon dito sa ground. Kaya kung imong tanawon ang mga profile ba, i-profile ra nimo ang mga dumadapig may higalang Presidente Rodrigo Duterte, masa man indekin. Ang masa. So kung imong pamalandungan kadto mga elit dahil mga elit nga mga nakasabot sad. Pero doon ay mga elit mahigala kadto mga doctors, mga abogado, mga naas, mga balay-balay, mga higala nga mga subdivisions nga safety landaan ba? Ito mga gated subdivisions. Dili sila kakita sa unsay nakita sa masa. Mao man na. Kay tanaw nimo analisaron mo ngano nga ang masa to aman Duterte. Naay nakita sa masa nga wa makita sa elitista. Straight to the point. Ang DYHP gyud, ang RMN o ang Oculum Research and Analytics sa survey may gala og mag-eleksyon ron daog Sara. Ug wa si Sara og mag-eleksyon ron mo daog si Digong. Mo sunod ha. Ikatulo pas BBM may gala. Ikaapat sa lini. Nantong imong tanggal si Sara dia. Digong di naman kadagan, si Marcos di na kadagan, si Lini mo oy dunay chance kisa may sunod. Kung ilang tanggalon Sara, mo na nga magkuha gyud og laing anak ni Duterte. Kaya ba man ko mga kagalaan niya mingon sa protect VP Sara, himuon din tanan ang pag-protect. Pero kini mga panghitabo karon ready gyud sa tanang eventualities. Ang pamilyang Duterte mga sukin tig paminaw. Now, deno ato sang balikan-balikan gamay mga higala be. Sama to katong kang basti nga kuan, sama to be. Ato kuno nga balikan gamay mga higala, gamay lang. Okay, standby. Commercial sa kadali. Onya, balik ta mga kaigalan tong dugang mga pag-analisa. Standby. Straight to the point. Kini nga portion na to grato may gala sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Mga pisa tagamay Idol Boyke o Idol Mikey. Medyo pagaw-pagaw ta mga kaigalaan, pero sige lang. Giuna ko lang sa nidaghantag mga analysis, pero ako lang sang onya taod lang ha kay namin mga videos ito sige pakita na no kay tungod mga higala ini mga panghitabo ba running story mangod kamo nakakita na mo ng mga video ha kay bawo ko ana pero ako na nang gibalik kay itong analisaron ba nani da ini ang pagmahal sa katawhan ba ngadtong Presidente Rodrigo Duterte gikan sa mga silingan ngadto na sa layo silang panimalay ug ngadto na may gala sa ubang mga lugar Luzon, Visayas, Mindanao ug astas gawa sa nasod ngano man ang anak man wa ka mo matingala anang napita. Pero man ako ngayon, respetaray lang og opinion gihapon, no? Namoy mga silingan diha, lain po iyang colors politika, lain iyang panlantaw, respetaray po kaya na po na sa gigikanan nganong mo na iyang opinion. With all due respect, mahigala. Kami sa grupo bitaw na mo sa mga abogado o katong mga doctors, katong grupo mahigala sa kuan. Lahi-lahi mga opinion sad. Muna ako ngayon, namay nakita sa masa nga di makita sa mga elitista. Ngano man, lain man mahigalag. Muna ako ngayon lain ang pananaw na ka sa high-end subdivision na ka nagpuyo sa guarded village. Lahi ang pananaw si musilingan nga tuara nagpuyo sa village. At mga pobre ba yung taon ni store? Ikaw naman ka mo na kuan mo na ano man wa ka touch naman ka sa Ivory Tower nagpuyo god. Wa ka tugga dito unsa ni tabo sa masa. Mo na karon nga tanawa mga profile aning sige lang, sa ko nang respekta sa uban ha, labi pa doon nagigikanan yun. Tanawa mo profile. Wa sa katugka dito sa masa nga matingala ka nganong ang masa Duterte man. Kay sila may naka-experience ito sa ilang kalisod ug ang imong pultahan nun kanabang sulira pra ug imong pultahan nun gibutang na diha karon nga kini ni ang kurtina ra imong pultahan niya nangatog mo diha niya mga drug addict nga mga hawd kayo ipang-rape na mga inosente, ipamatay na mga tarong nga tao, sila mo'y hawad mahigala. Katong mga tawhanan to dito nga, mo ito'y nakakita sa kaayo ni Presidente Rodrigo Duterte nga na proteksyonan sila at inyang panahon. Na-feel man na, muna kong ingon nga, ato lang respetaran kay
lain-lain man gud og nakita based sa experience. With all due respect, katuguban nga tuwa nagpuyo man akong balikon. Ang mga nagpuyo sa village guarded, imong anak niya gihatod kuha na mo'y service klaro nya, ang imong panimalay mismo gawas do na pay gwardiya sa village na pagigwardya imong balay sakto kag pader. Kita ngano ka nga ang masa lahi man ilang pananaw. Lain po nang ila mahigala kay sila man mo ko yon, lahi ang pananaw sa tao nga nagpuyo sud sa high-end nga village og lahi ang pananaw sa tao nga tuara nagpuyo sa village. Agi ko lang ni katawa mga sukin tig paminaw. Atong balikan sa kadali si Basti Bekay. Ko man ni kana na ang magtahan wa man ni. Wa ni patapuka mga kagalaan nga gi bayran gi tagaag snacks labi na to tumaigsuon nga mga tuas gawa sa nasod. Para nako insulto gani na maingon nga dito sa Hong Kong, nag-boot buying kuno sa Hong Kong day. Grabe ha po na istorya ha. Lahap na po na kayo. Sakit na in the part sa itong mga OFW sad. Nanarbaho na sa Hong Kong eh. Kato nga dito sa Netherlands. Nanarbaho to sila dito. Asa ka mangita na may galaka 17 hours ang biyahe gikan sa Pilipinas padong sa the Netherlands. Lahi ng asag oras ito. Pero mga Pinoy nagtapok dito sa the Netherlands. Ngano man na? Wa mo magkaunahunaan na og ngano ka ha? So naay dapit nga tugaruno nimo nang dapita. Wa ka gani ka-touch dito sa masa mga higala di lahi sa nang imo. No? Ato hospitalan kay na may ba nakatugkad gyud dito sa masa mga kaigalan. Ako sa akong kabahin medyo nakatugkad gikan mo gud tas masa gyud gud mga sukid tig paminaw. Nga kana bang puyo gikan tuwa gyud sa Hesus Ginoo ko. Pero katong mga wa magkapuyo og suway. Natuwa gyud ka mga higala nga kana bitaw maligo ka dianya dunay naligo po sa unahan ni store nga. O katong uban po nga nakasuway nga gitulis o mga adik kanang lahi ang experience ba mo na nga katong uban po lahi lang experience so ato lang po nya respetaran nya do na po uban mahigala nga by the book sad sila do na po uban mga kaigsunan katong mga aktivista to mga friends ato po lang respetaran kay kanang mga aktivista lahi po lang baruganan no wa mo po bisakin sa presidente kusupak mo na sila Kinagitang kang BBM na na. Mura sa dapit BBM sa pagkakaroon. Pagkabot sa panahon na yung supak yun. Pero sa di man na magkasnabot yun. So, mao po na ilang opinyon. At ano po silang respetaran mahigala ng napita. Katong kinabagaan nga masa nga nang gawas yun. Ni-express sa ilang opinyon. Nga naman na. Tungod kay doon na sila nakita nga wa makita sa uban. Lahi ang nakita sa imo mang i-profile ng imong kuan. Bisa ako, mag-profile ko sa mga listeners na DYHP doon na may naminaw na to ang people from all walks of life. Doon ay mga professional, amo nang gibutang ang mga Class A, nga mga listeners, Class B, Class C, Class D, ngadto na sa masa mga sukid tig paminaw. Ug musuroy ka sa masa, mutaak ka dito sa masa, lahi gyud ang ilang kwan, opinion. Ang mga ordinaryo nga tao, lahi gyud ilang opinion, lahi ang ilang nakita, ngano man, tungod sa ilang experience. Tungod sa experience. Atong balikan sa kanila. Mo na nga, patingala mo, asa mga OFW dito sa gawas nasod. Nga naman na. Kining mga naa sa masa, mga higala. Kaya mingom ko sila nga, ang amo ba, manarbaho mamin, di man may kinahanglag ayuda. Bisan sa among kakabos, manikamot may mga manarbaho, nga ibuhi sa mong pamilya. Pero ang amo lang unta nga inig, ay butanta, call center agent ka. Mubiyahe ko kagabi Kamong doon ay mga call center agent sa mga anak ninyo or mga nasa panimalay. Mabalaka man ka mubaktas imong anak, libi pag babae. Mubaktas ito kay mo duty na. Labig night shift mga sukid tig paminaw. Ay mga tao, di mi kinahanglag ayuda. Manarbaho mi pero gusto unta mi nga safety ang agianan. O kana na feel na mo na nga safety panahon ni Duterte. Straight to the point. Ang uban, ay na ba nga, di mi kinahanglan tagaan mig ayuda. Mubarog mi kamo, maninguro man mi. Tagay lang mig safety nga komunidad, safety nga environment. Mao po niya ito mga igsuon nga mga OFW. Kami na narbaho mi sa gawa sa nasod. Naningkamot mig panarbaho para sa ang pamilya nga nas Pilipinas. Mga bagong bayani mahigala, amo lang paghinaot nga mo mga anak na safety unta sila sa Pilipinas. O gila nakita
nga si Presidente Rodrigo Duterte maoy presidente nga makahimo ni ana mahigala tungod sa grabe katalamak sa drugs mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Nalinaw-linaw man gid panahon Duterte. Ang katong uban ang masa nagka-feel man gid ana. Ang uban wa ka-feel kay in the first place nagpuyo na sila daan lagi subdivision daan. Ha? Kanang naamoy anak panalitan, trabaho man to og call center pero naanay auto, ikan sa subdivision nga safety ng daan yan, ngadto sa call center auto, pagbalik po nag-auto, di ka ka-feel. O katong mga nasa masa nga na kay anak nagtrabaho karon og call center, ni baktas o gabi indako, unya ni uli gabi kana bitong gilabnihan og cellphone, kapila man na mahitabo. Labig babae, gitulis pa, gi-rape, kay nagbaktas, lahi man ang muna lahi ang nakita sa masa o ang nakita may gala sa elitista. Straight to the point. Nabilong man sila sa mga elitista. Ilang profile, tanawa. Medyo wa kasuway may galag unsay mukaon bitaw o kanang munggos-munggos lang ta ni bihon-bihon lang ta may gala o luto lang miswa lang ta ni store. Okra lang ta ha. Lahi man, kinaon mo bikon-bikon na ganito, ha? Aircon ng imong kanya, kada na ang inyong panimay, high-end subdivision, o niya, centralized ang aircon, na ay service ang mga anak, kumplito, di ka jud ka-feel, lahi ang makita sa mga naa sa masa. Oh. Ato sa balikan, kaya Netherlands man atong balikan sabi, katong mga silingan ni Digong. Kaya, niabot dito may galas, basta na, ulahin na mag-abot. Nag-una mga silingan, nagpasabot nga, wagi nang hatag ini kuan. Ang posible kani mga silingan ani nangaon tadaan, busog tadaan mo adto ta. Ha? Voluntaryo ang ilang gihimo. Ngano man di mo tingala ana. Ha? Naslay nakita mahigala nga makita sa uban. Oh, unya kay si Duterte nga ni protect nila sa iyang panahon. Karon nga si Duterte mahigala mo ituwa sa dahig ang mga tao ang ila mahigalang pag-express sa simpatiya na ibaw sila. Ilang gi-reciprocate. Ang ilang nakita nga pagserbisyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa katawhan. Makita mo ganimo ang sincerity sa tao ba? Unsa ang iyang pag-serve mga higala nga willing mga higala sa Duterte nga mabutang sa front line. Willing sa unsay mahitabo niya basta protected ang mga tao sa iyang panahon. Straight to the point. Under sa iyang watch. O mingon nga, katong panahon Duterte, war on drugs, tinuod yun naka-filmi nga safety. Ang uban mingon nga, bugos to. Wasa ka-feel. Tungod kay lain-lain o Pinoy anan. Di ka ka-feel kay sakto kang service, sakto ka og Pinoy anan, pero lahi ang na-feel atong mga tao nga tuan nagpuyo sa barong-barong mo na tinuod. Di atong balikan may gala, kininiang dito sa kwan. Sa ilang subdivision, mga silingan, no? Abot si Basti, sa matong si Marcos. Oh, kini, asa man to katong pagbasti na dong? Ama ko kani. Be kani. O kani asa udi ani? Excuse me. Okay, freeze ha. Kano, tanawa ha? Duterte sa mga tao, ang mga tao mismo, ha? Mo ini singgit yun, Duterte, ana. Ngano man na? Nga, ang mga tao, muragikan man sa ilang kasing-kasing nga pagsinggit. Ngano man tong dito sa Negros nga, gobernador yun, una nga, okay, sige, dungan ta. BBM, matay, mingaw man. Dakog diferensya oy. Tama. Kini pag-abot may gala nga. Abot ni Basti dito ang mga tao mo'y naninggit. Kini ko nani mahigala mamo ni makahatag lag strings pagkakaron. Kay ang ilang pamilya gib tistingan magigada kung pagsulay man ni. Ha? Unya maingon nga para sa of course katong uban mahigala nga sige kay hustisya alang adto mga nangamatay. Kato dunay mga portion nga medyo duna sila mga panawagan ana ato sa respetaran pero kining kang BBM mga higala lahi man kay kanang kang BBM kung hustisya pa ngano man nga iya manggi daig kuyo pa sa Presidente Duterte kanang kang BBM politika ning iya kana parang ka lang nga pagkastorya ba
So, kini o, pag-abot. Ni Basti, ikibalikan ko na to, dong. Balikan ko na, kini o. Excuse me. Idol, baguran ni abot si Mayor. Una, tanan ha. Kibaw kong lain inyong gibate ron. Labaw pa. O kibaw kong suko mo, naguol mo. Pero ako di ko ganahan magtanaw ninyo magantos mo dire. Salamat kayo sa inyong ginapakita nga suporta sa labi na sa kuamahan. Pero og katong niagi pan tuig gihingnan nata mo nagdugay na ko panulti gyud na ginainitan gyud ang mga apelyido ko amahan igsoon itungod na sa politika gyud. So naaman day kunoy unsa dire nakoy nadawat nga impormasyon nga sudlon daw ang bahay. Wala may kaso. Walay kaso na gyud sa tinuod lang. So sila gusto sila mo tanaw na nakoy respeto sa trabaho sa pulis. Ang problema diha wa koy salig sa liderato nato karon. Bantay na. Nang importante gyud karon nakahibaw ta sa itong mga katungod. Kana gyud dili ta basta-basta lang pareho sa gibuhat nila sa kuamahan. Wa gyud ko kibaw nganong tuan na dito sa Netherlands karon sa Hague. Kaning nag-questionable ang mga legality sa actions karon sa PNP, not because, again I will reiterate, not because sa mga nanarbahong mga gagmay mga pulis da mga bagranggo, but sa liderato nila ang Chief PNP o ang presidente karon. Kita man mo nga pagkahuman nga sakay og eroplano ako amahan, nag-press ko ng presidente, ni angkon man siya, nga ni-participate sila. Gihatag nila ako amahan, and probably, ako na isunod, o kinsa ba sa mo, kay tungod, mga anak din niya, naapod mis politika. Pero again, ito mga nanganhidere, salamat kaayo, dako kay na nga butang sa amuang pamilya, labi na gyud karon nga niya mo nga mosuporta sa amuha. Kami nanarbaho lang gyud mi. Ako sukad na vice mayor ko. Kaning kamot ra gyud in town ko nga mapatunayan ako sa sarili sa inyo nga ako dapat may manarbaho aning posisyonan ni. Hantod karon mao lang gihapon na wa milaing gusto aning kalibutanan ni kundi manerbiso sa inyo ha. Salamat kaayo. Sobra-sobra na inyo ginapakita. O gusto nako nga makapahuway mo o mauli mo kung unsa man ni dawato na mo ni kaya man namo mo atubang ikibaw man may ako bisag kani karon wa koy sa nila wa koy sa bisag kang kinsa. Salamat kuha na lang wala na koy laing komento. Salamat kayo sa media nga naa diri mo ramang gihapon ay uban di man gihapon among gawas dito sa kuan taas. Mo na ako gasalig ko sa inyo ha mga tao gyud karon. Yes. Tinuod lang. Kaya mainstream media medyo wala na eh. Mabuhay mong tanan mga Dabawenyo. Okay, manay may galas standby lo sa malamang pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Straight to the point. Unsa may kalainan, subayon tala ni Megala, unsa may mahitabo ini ron o kini mga gipanghimo sa administrasyon ni Presidente BBM
o sa katong sa iyang amahan. Ang karon, ang social media grabe na. Dali lang mahibaw-an ang tanan mo ni Roy, dunay kalahian jud ron, no? Paspas kayo. Nahibaw mahigala ko sa mga panghitabo sa Pilipinas, even ang ato maigsuon to sa gawas sa nasod o unsay nagipambuhat po sa gawas sa nasod, nahibaw ta diri. Mo nay dunay mga diferensya ron, no? Kung unsay mga lakang mahibaw-an dayon atong tagag pagtagad mahigala. Mo na kung ingon nga kini bitaw panan-aw og atong balikan kay kan Duterte, lain-lain og panan-aw. Lain-lain tag panan-aw ni Duterte tungod kay lain-lain ang atong experience. Straight to the point. Ayon na lang mo anang maglalis pa, mag-away pa, respetaray na lang og opinion, no? Kay dunay uban mahigala nga lahi ni opinion ng usa, masakitan po ning usa. Sige lang. Express sa inyong opinion niya, respetaray lang ang inyong kauban usa iyang opinion. Labi pa lagi sa ako nang ingon, lahi man gud ang nakita sa masa, lahi ang nakita sa elitista. O kanang mo ingon, suroy ka sa masa, lahi man ilang nakita. Kay mo na ba? Kami sir, di ba mangayo, may kinahanglan ayuda sir kay mo trabaho, mami sa kumpleto mig kamot. Pero amo ta nga safety mi sa among pagpanarbaho. Mo nang Duterte mi. Ana man sila. Lahi man nakita nimo sa mga elitista, labi pag narbaho tong elitista niya, na naman kay auto dan safety ka. Balay kini mo naka sa high-end subdivision, ha? Tanaw ang profile mga kagalaan na ng kwan. Lahi lang profile. Tanaw nimong dapig kay suko kay Duterte. Tanaw nimong profile. High-end subdivision nagpuyo, saktog service, ang mga anak katud kuha, dili sila ka-experience. So sa kibaw unsa. Unya tanaw nimong masa lahi man. So respetaran na po na to kaysa ko nagingon, lahi ang nakita sa masa, lahi ang nakita sa elitista. Straight to the point. Watay kulas mga kaigsunan. Akos kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo pinagispagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.